ang mga mamumuo sa Ginoo or mga ngani sa Ginoo mao kadtong mga tao nga wa sudlig yawa. Bingay mong tupad ing na mga ngani ka ano pa na. Og unsa may timailhan nga gisudlan tag yawa basta nagpuyo ta sa sala. O kinsa maning nagpuyo sa sala, matod pa sa unang pagbasa, nagikalagutas Ginoo, nagsimba sa mga bulawan o plata, nagsimba sa ilang mga Diyos-Diyos. Pasabot, kung ang atong priority mao ang pag-acquire, pagtigom og kwarta, bulawan, gahom, dinhis kalibutan, properties, sige gitagtigom ana, nya mahimo natang dao, mahimo natang kanang isog tungod kay di kita mamahin og labaw sa tanan, mahimo tang kawatan kay mangawat na lang kita para mudaghan atong kwarta, giyawaan ta ana. Sa ato ro mga leader sa nasod naabay wa nila yawae. Kana bang tao nga atong opisyal bas nasod ba elected ug appointed nga ang gipangita gyud mao ang pag-alagad, ang hustisya, ang kamatuoran, ang kaangayan o kaluwasan sa katawhan nga Pilipinhon. Naa ba na? Wa. Asa man na ninyo makit-i, naas Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawan's Group? Secret. Kani kang nagpundok ron din naaka ng klasihas tao. Kanang ang gipangita ra gyud ang pag-alagad, ang pagtabang sa simbahan, ang paghimo sa hustisya, kamatuoran o kaangayan. Nga kunaa gani project ang simbahan, mao ginay iyang unahon, dili ang iyang personal nga project. Ana, naaka na ron din simba ka na, wa. Nga nganong jutay magkitaghalin sa atong raffle ticket naa maday na sila dinhi. O tanawa ang atong halin napas 35,360 ka raffle tickets. Nya ang atong gipamaligya nga raffle tickets akong gisusi dito 250,000. So sa 50,000 palandaan wa pa ta kahurot na pagi 200,000. Nya inyong paminaw mahurot pa kani hangtod karong July 25. 18 days more to go. Mahurot dili. Ngano gutaong dili mahurot nga kadaghan nato dinhing parokyano punan pas online pero nganong dili man gyud mahurot kay naay yawa sa atong kaugalingon. Kana bang unahon nako ang akong kaugalingon, ang akong simbahon, ang akong kaugalingon, ang akong kwarta. Di ko gustong mag-antos, di ko gusto nga, di ko mahayahay, di ko gusto nga ako'y gustong paliton niya, di na ako mapalit. Gusto ko, hawak ko ambit. Ano? Nabang naani mo ang control, yun ba? Ug mauna rin nahitabo sa atong panggobyerno, apil na din simbahan na ay mga pipila nga ato mga leaders na gusto sila gyud magkupot sa authority. Kana bang di sila mahilabtan, di sila maunsa, unya kinsa tong mohilabot nila ila dayong atakihon. Sa wapa mag-hearing o mag-trial og sugod ang Senado sa impeachment, gidakop dayon si Senador Marcolita. Gipadakop sa Sandigang Bayan, gipalutsan day warrant day before or 2 days before. Ito na, napriso na. Unsay kaso, plunder. Unsa man ang plunder? Dakong kawat, at least 50 million nga kawat sa kwartas gobyerno. Nangawat des Marcolita. Ang gipasanginlan nga iyang gikawat kuno or indirectly iyang gikawat ang donasyon sa iyang mga amigo. Unya gilutsan sa warrant ang nagdonate. Nagdonate sila
pagkumpanya ni Senador Marcolita, like ni Mike Defensor, former congressman, ni-donate siya para makapangumpanya pagka-senador si Senador Marcolita. Dakop sa apil o katong laing duha na nasa warrant, silang upat nga nagtinabangay para makadagan sa posisyon si Marcolita gikas pagka-congressman ngadtos pagka-senador, gipalot sa warrant of arrest tungod sa ilang pagtinabangay. Sakto ka na? Apan si Bongbong Marcos atong presidente na say na-determine nga naay nihatag niya tulo ka tawo ang identify na nihatag 200 million kape, na 30 million, ay 70 million ba to? Pulos gyud ning mga tawhana gibutang og posisyon sa gobyerno paglingkod na si presidente ni Bongbong Marcos. Why plunder? Pero kining nagtabang ni Senador Marcolita, wa mabutangi og posisyon. Kay wa sa gid gibutang ni Senador Marcolita, kay wa sad sila interes nga molingkod. Ang ila lang mutabang mi sa tao nga among nauyunan. Ilang private money ang ilang gigamit. Karon na plunder pa sila. Unsa man ni, bend the law or ignore the law. Kunya kini karong mga tawhana mao'y naglingkod, pipila nila naglingkod og sila mao'y leader kunuhay sa mga judges para sa impeachment sa vice presidente. Makalaom ka ta nga dunay hustisya, dunay kaangayan, dunay kamatuoran ang maong impeachment process. Iampo nato. Lisod kaayo ang usa ka masakiton mutambal sa laing masakiton. Ayuha usa ang imong sakit. Maobitan na diha sa ospital na gani masakiton unsa may mahitabo kon mobantay sa ang laing masakiton. Daghan kay procedure, magmask ka, unsa to, mag-PPE pa ka, daghan kay treatment. Una pa ka makaso dito. Kay base ng imong sakit mo takod na sana dito, nung samot ang sakit. Unya ka na rong gahiring against aning impeachable officer nato nga vice presidente na may pipila diha nga gipang-accuse pud atong 18 Marines. Nahimo itong 22 Marines nga ilang gideliberan og malitang kwarta pasabot ni apil sad sa kaso aning atong korupsyon. Naa man na naglingkod diha. Sao man ana ron, judges man sila. Wa man na isettle ang ilang problema. Ang kang BP Sara, bunga man gyapon nas istorya-istorya atong privilege speech ba to atong usa ka congressman nga iyang gi-accuse si BP Sara atong paggamit sa ng iyang confidential fund. Niya karon gihimo gid nilang dako nga mahimong bisihanan sa impeachment. Unya ang gisulti sa 18 Marines, ang gisulti ni Saldico, ang gisulti ni Gutesa, ang gisulti nilang Diskaya, ang gisulti ni Amy Marcos, ang gisulti ni BP Sara nga nagpunting og mga congressman, nagpunting og mga senador, wa man lagi sila yung mga kaso. Nya sila ro'y naglingkod isip maoy mo trial aron mapamatud-an kuno kung guilty or not guilty ang vice presidente. Sila nga mga wa gani kasetol kung guilty ba sila o dili guilty, maoy mo prove kung guilty ba or dili guilty ang usa ka vice presidente nga gibutaran og 32 million ka mga Filipinos ug hangtod karon number 1 sa trust rating sa tanang mga opisyal sa atong nasod, maoy ipa-impeach. Ang negative hinuon og rating sa trust rating, mao na nooy magsigi og control. Doon na pa kay hustisya nga moabot sa atong nasod. Mao nang niingon ang Ginoo diri, sunuga, dugmuka ang inyong mga Dios-Dios, kanang inyong baka nga bulawan, kay di na tinuod, hindi mo ra na sa tao. Pag primero bitang trial gahapon, naminaw, nagtanaw ko social media, ang head prosecutor, si Luistro, Jervil Luistro, propose dayon siyang arraignment sa vice presidente. Iya gitong gituyo nga i-propose ang arraignment, pasabot na agid ang pag deklarar din siyang kaso o guilty, guilty.
kay wa man motambong ang Vice Presidente ang iya ramang mga kanang counsel. Kay naaman sad na dito sa privilege sa accused sa impeachment nga either siya personal motambong or ang iyang counsel on behalf of her. O, klaro kay nas balaod, pero gikuan gyud, gi-accuse gyud Jerby Luistro, motubag ang head sa defense panel, ang sila to, Sheila Sison ba to? Pagka maayong mutabi, ay sus, nangamuti ay. Giunay rapod siya ang mga sa tuingan atong mga balaod nga iyang gipang itong mga seksyon ditong iyang gipang kana ganing site ni Jerby Luistro, maura say gigamit o gidunggab sa iyang kasing-kasing o na-deny ang iyang motion. Naku, pagkataphaw. Kakita na magid siya nga ang notice sa Senate ngadto sa Vice Presidente, mutambong siya sa trial, either personal or by means sa iyang counsel. Nganong gimension pa gyud ni Jerby Luistro nga patambungon gyud ang Vice Presidente nga naa naman to didto, gibutang naman daan nga either sa iyang counsel, naa amang iyang counsel sa ato pa present ang accused. Nya pulo sila lawyers. Ngano man gituyo gyud to aron lang gyud pag-atake sa usa ka tawo, dili ang pagtan-aw unsay balaod, unsay legal ug unsay kamatuoran, unsay hustisya, kamatuoran o kaangayan. Mga igsuon, kita sang tanan na igo ani na ay panahon mo ditso lang din taglibak, labi nagkita mog pari nga nag-advise madre inyo din ang libakon. Wa giyoy kana bang pagsusi sa kamatuoran. Wa de mo kay bawo nga iya daytong igsuon ang madre nga iyang gikuyogan. Dito na assign sa laing nasod nga nagkita sila suod kay nag-inagbayay in town nya kay gwapo man ang pari, gwapa pod ang madre. Ana nya ikaw nakakita, lalibak dayon, libak. Madre gwapa giagbayan. Gwapo man sang pari. Iyang tong igsuon, susiha usa. Mo na gitawag og kamatuoran. Susiha usa. Na ay imong silingan nga gitupad-tuparan sa imong bana nya nag-short perting mo bua, ingnon din nimo imong bana nga nangabit. Imong asawa active kay sa simbahan nya arang-arang para bagnaw nya maka-overnight diri kuyog pare kay nag-overtime sa pastoral work. Imo ding dudahan ang pari nga naay relasyon sa imong asawa. Susiha usa. Mailhan man animo ikamabdos kay liwat man as pari ig panganak, no? Pero di sa kamatuoran nga ang pari mo'y tag-iya. Sa sige nimong tan-aw sa tao maliwat mo kanang pangalaan nimo mamngala ka. Ana, maliwat man na. Pasabot ang kamatuoran dili na basta-basta nga imo rang ma-conclude mentally. Suportahan ginag ebidensya, suportahan gina siya og kana ganing mga concrete corroborating evidences nya naa pa ginay gitawag og cross examinations. Muna tan-aw nato ni ang ila karong impeachment kay nakita na ra ba nato daan sa ilang movement nga ipapriso gyud ang tanang senador ngano man aron dili maka-appeal didto sa hearing. Na hinuoy mga gipang-accuse sa mga witnesses, 18 Marines o uban pang mga witnesses, corroborating evidences, wa hinuon prisuha. Si Senador Marcolita, mauna no igipriso nga may rabaunta kay na siyang mo cross-examine. Di na hinuon ka-appeal. Salamat lang sa ko ni, prisuhonon na ba sa ko na siya, si Alan Peter Cayetano, kay ni-propose siya nga, right man sa siguro na sa ato mga senador bisag na priso sila, senador magyapon sila si Marcolita o si Jinggoy Estrada during trial atong patambungon aron siguro gyud ta nga kaning dunay sa gitawag ana ba dunay by integrity ang Senado nga wa nila gi lusaw ang ilang kapasidad. Kay may magitong maka-appeal tong duha kay senador mangyapon to. Bisag na sila'y kaso, di pa masad sila konbiktado,
maka-appeal sila kay parehara sa kudan ng uban diyang gipang-akyos o ningon man ang ila sa derong head sa Senado sa nangan judges, ang head judges nila si Chis Escudero. Ambot lang. Mao sa nay head judge sa atong pagka first impeachment last year. Ila tong giilisan kay naglagot sila atong forthwith, sikat kay atong forthwith. Nya karon gibalik ra sa day nila ang nakanindot o nakakatawanan kay si Senate President Gatchalian galingkod gyapon dito na kung sa by meeting. Galingkod siya dito nga way tingog-tingog si Senador Chis Escudero ra mo'y gasigi presiding judge mo ray gasigi og sulti. Anong galingkod-lingkod pa man siya dito? Diri na lang ta siya sa ubos. Ako lang ang ubos nga pagkuan ba. Mura ba tagkatawanan? Gadubli ang naglingkod isip ang kanang saningan na head judges na sila. Unya, tuay usa nga maay tatong mo evaluate og mga balaod, gipriso. Aw duha di ay, gipriso. Nya, gadubli-dubli na sila dito. Murag dili sad kaayo kaduda di sad kaayo katuhuan kining ilang gibuhat. Apan kon ilang palingkuron didto ang duha nga gipriso karon, makakita ta nga tininuod gid ning ila sa ako lang ang ubos nga pag-analisar. Mga igsuon, sama din sa atong parokya ang atong panginahanglan mag-agad ni sa inyong gugma sa pag-alagad ug sa kamatuoran. Kinsay mo ingon dinhi, Pader, tinuod gyud kong parokyano sa Santiago Compostela Paris, tasan kamot. Kana bang parokyano gyud mo dinhi online o territorial? Taas kamot ba? Nganong ni ama mong uban bisita? Sige, nya di mo online parishioner. Online. Nganong niabot mo dinhi. Karon kitang tanang parokyano doon natay katungod o katungdanan nga mutabang sa parokya. Di ba? Ug unsaon pagtabang? Ang ato rong paagis pagtabang mao ang pagpamalit og raffle tickets. Hala, pamalit na mo. Unsaon pagpalit? Na dias gawa sa atong simbahan, na adiha sa atong opisina, na aroy daghang nanuroy, praise the Lord, nanuroy og mga tickets ni tabang nato. Nagito ningon ako gahapon pa din, nikuha na sa kuglaing stab, ako ibaligya, kay nahurot na tong una, nako pwede na ka mamatay ka July 25. Na maligya dito. Niya, nindot kayo, di lang ta mamaligya para sa parokya. Ug unsa may bunga niini kung magtinabangay ta. Mao ni atong kuhaan og budget sa tanan atong gastuhonon karong pista pohon. Karong pista mo ni budget tag mga 5 million dana na sa prices aning atong raffle tickets. Mga 5 million ang atong budget para sa mga gastuhonon, mga stipend, tanan-tanan kalihukan. Gamay ba na o dako? Dako na nya kining ato mga projects dinhi nagkinahanglan sa taanig mga 20 million more or less kaning atong bell tower, kaning atong adoration chapel, kaning bag-ong CR, sugod ongoing naman ang ilang trabaho kana dihang walk of apostles o kining pag-ilis ani mga lingkuranan. Nasa nas mga 20 to 30 million plus 5 million mga 35 million. Mahurot gid unta na kung atong mabaligya ang tanang tickets. Pero di mabaligya, dawato nato sad ang kamatuoran. Basta ang atong effort na adiha. Ug munindot ang atong parokya, ang atong katilingban. Nya mabless putang tanan. Kay matud pas Ginoo, gantihan niya ang tanan nga nagsunod niya. Ug unsaon niya pagganti? Iya tang himuong mga ngani. I-equip po niya sa gahom o grasya mo na si Santiago Apostol nahimo ning usas mga ngani sa Ginoo. Si San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz nahimo sad silang mga gamhanan ug ang mga santos kita sad mahimo sad tang mga gamhanan.
mga ngani sa Ginoo. Wa na tingali labing dakong reward nga atong madawat dinhis kalibutan kanang mahimotang employee ni Kristo. Last na lang lingi sa imong tupad ing na okay ra nimo maempleyado kang Kristo. Nindo talabi nagyog mahimo kang right hand ni Kristo. Ano? Depende ra ginas gidaghanon sa raffle ticket nga imong paliton. Sige, manindog na ta.